topic karon about jokes. Kung sa'y tingog sa iring. Ini kagabi. Ngayon ang babaeng iring. Tubag ko ng lalaki. Sige na! Sige na! Nakakita ang ganding. Korean sa Sudan. Hamza. Hamza. Kasi Korean sa Wailigo. Korean sa Wailigo. Bao katay. Bao katay. Kasi Japanese sa Iro. Chihuahua-san. Chihuahua-san. Kasi Korean sa gamay ang boobs. That kag so-so. That kag so-so. Kasi ganahan ko kung hindi. May style sa gitar. The finger style.